Welcome sa Bisaya Cooking. Ciao! Karon, magluto tag champurado. Sumabutang tag 1 cup nga pili rice o 4 cups water. Ato lang ni siyang pabukalan gamit ang medium heat. Once pabukal na, pwede ito ibutang ato ang 1/2 cup sugar o 8 pieces nga small tablia. Once pabukal na, pwede na ito hinayan atong kayo into low heat aron di masunog ang ilawom. Ato lang i-mix hangtod malanay ang tablia ug ma-mix nato ang rice ug ang sugar. A few moments later. Once ma-mix na, ibutang na nato ang ato ang 1 cup water aron dili kay sa pilit. Then one of the secret aning champurado is mabutang jud kag asin. Kaning asin although parat ni siya, maka-enhance ni siya sa sweetness sa usa ka putahe. So muna ni siya ang ato ang champurado. Ato lang gitapingan o condensed milk. So as you can see, dili kay sa pilit, napasay sa baw gamay. Papatilawan akong wife. So I hope mubuhat man sa inyong balay. Very simple ra kayo. And the most important thing is magamit mo quality nga tablia. So see you sa ato ang next vlog. Ciao!